Bergings. So far ang weather nag-ulan. Among driver, hi sir, dili na ako sa Exxon, na balon ako sa inyong mga balo ko kalok-alike na gafags na. So dari pa lang dapita sa Indo lang ulan na, so good lang. All I do is grind all the time, cause I see me, I'm in my and I'm running out of my got a bit of stress on my little bit of sleep and yeah, I'm one of her. Yeah, I'm one of her. All I do is grind all the time, cause I see me, I'm in my and I'm running out of my got a bit of stress on my little bit of sleep. Asa pinapit? Sinahitabo? Asa ang buki nawala? So, nanami karon diri. Grabe katugnaw, ulan. So, kisay mo tanaw diri sa mo magtukar. Sa mo mga asawa mo magpak na moro. Gutom lang kay Soko. Ay, di nagsel. Ay, mga suyaan. Oh, sorry. Oh, nag-ulan magigala. Tugnaw kaayo. At the background. Ay, my God, mga single. Uy, kami nagkadiri ka ba naman? Oh, di ba? Tugnaw kaayo. Tawag ka siya. So, magtukar meron. Way tao. Hala mo dia. Nagwapo kayo, Day. Mura ka na sa langit. Mura kang hell sa langit. Ang dahilan nga nung nag-ulan ron. Nagsayal ang bayon. Hi guys, medyo niundaw ng ulan, pero medyo aliti pagyapon, pero sound check sa amin. Sa aming lugar, parang roda dalawang bisa na namin yang kanina sa ulan daw. Masaya, masarap, ayaw pala biday kay uyab rata. Basin yan mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw pala biday sa mga sugo mo. Kay doon na po ako'y kaugalingong gusto.
Kung i-U-turn ka, Sa daw! Marungin! Marungin sa i-U-turn ba? U-turn. U-turn, okay. U-turn, guys. U-turn. Kung i-U-turn ka, sa left or sa right? Sa left. What if ipahunong og kalit? Kanang i-U-turn ka tapos ipahunong og kalit. Pinipas basahan og i-U-turn. Ano sa imong reaction? Wala lang. Wala din ba? Anan. One more. Unsay mas nindot magpabulhot? Paspas nga dali ra mauman? Or hinay pero umpak-umpak? Kakiat. Kaya hindi ka mabutor ka rin dagat. Hinay pero... Masaya hinay pero paspas yan. Tanaan yun. Tanong! Para sa imo, unsay lami bombahan? Siyempre, ang binangkitan. Follow-up question. Unsa imong forma pag bulkit? Ano? Tambing posisyon na dahil. Eh malunod mo sa barko, di mo kaunod sa iho, kaya abi nilang butiti makahilo. Tama! Mas lamining ani. Sa bagay nagdahit na galinggo. Ang kusog makatambok yun ang rice. Muna ako wala na kayo rice. Pure nang gibo crispy pata, humbag, yun po. So, wala na rice kayo. Muna yung kusog kayo makatambok. That's it. That's a wrap. That's a wrap. Yeah, nag-rap na may na. That's a wrap. Yes! Salamat. Salamat. So nag-enjoy raman po sila. Sunod na po. Mabalik rami. Salam bisan nag-ulan. Dagang Japon riders yun niabot. Mag-ingay! Successful.